Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaasaw kanimo. Karong adlaw atong gisaulog ang obligatory memorial ni Santa Clara. Mga igsuon, aron maandam kita alang sa pagsaulog ni Santos Misa, mangayo kita sa iyang kaluoy ug pasaylo. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gidani si Santa Clara diha sa paghigugma sa kakabus, pinaagi sa iyang pangamaha ug sinunod ni Kristo diha sa kakabus sa Espiritu. Maangayan unta kami pagdangat sa pagsudong kanimo diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlogikan sa basahon sa Deuteronomio. Miingon si Moises ngadto sa katawhan sa Israel. Og karon, katawhan sa Israel, ang gipangayo lamang kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, mao nga kahadlukan ninyo siya og tumanon ninyo ang iyang kabubuton, og higugmaa og alagari siya sa tibuok ninyong kasing-kasing og kalag. Og tumanan ninyo ang tanan niyang mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon alang sa inyong kaayuhan. Iya sa Ginoo nga inyong Dios ang tibuok langit. Ingon man ang yuta og ang tanan nga anaa niini. Apan gipili o gihigugma sa Ginoo ang inyong katigulangan labaw sa tanan. Og kay wala naman sila. Kamu na usay gimahal niya kay kamu kaliwat man nila. Bosa putlia ninyo ang inyong kasing-kasing ug ayaw na kamo pagpagahi sa inyong ulo. Kay ang Ginoo nga inyong Dios, Dios sa mga Dios o Ginoo sa mga Ginoo, ang gamhanang Dios nga angay tahoron. Dili siya magpihig-pihig sa iyang paghukom, ni modawat og hip-hip. Hatagan gayud niya hustisya ang mga ilo ug mga byuda. Dili niya daog-daugon ang mga langyaw, kundili hatagan niya pagkaon ug bisti. Bosa, angay usab ninyong higugmaon ang mga langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo. Kay kamo usab mga langyaw man kaniadto didto sa Ehipto. Kahadluki ang Ginoo nga inyong Dios. Siya lamang ang alagari. Ayaw kamo pagbulag kaniya o gimua ang iyang ngalan nga garantiya sa inyong mga panumpa. Dayga ninyo ang inyong Dios nga nagbuhat alang kaninyo ni ining katingalahang mga buhat nga makalilisang. Kamu mismo nakasaksi niini. Kapituan lamang kabuok ang inyong katigulangan sa dihang miadto sila sa Ehipto. Apan karon, gipadaghan kamo sa Ginoo nga inyong Dios, sama kadaghan sa bituon sa langit. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Diyos. Daig ang Ginoo, O Jerusalem. Daig ang Ginoo, O Jerusalem. Daig ang Ginoo, Jerusalem. Daig ang imong Diyos, O Sion. Kayang diligon ang mga trangkang sa imong mga gahang-aan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak, sulod kanimo. Daig ang Ginoo, O Jerusalem. Gitugot niya ang kalinaw, sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong kaniya sa labing maayong trigo. Ipadalan niya ang iyang sugong ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Daig ang Ginoo, O Jerusalem. Iyang gisangyaw ang iyang pulong nga tukang hakog. Ang iyang mga balaod ug ang mga gimbutan nga tukang Israel. Wala siya maghimo sa ingon alang sa laing na hasud. Wala niya ipaybalo ang iyang mga kasuguan nga tukan nila. Alleluia. Daig ang Ginoo, O Jerusalem. Alleluia, Alleluia. Pagdaigon ang Diyos, Alleluia. Pagdaigon ang Diyos, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa diha nga ang tanang tinun-an nagkapundok didto sa Galilea. Mingon si Jesus kanila, ang anak sa tao hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mapatay kaniya. Apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Tungod niini nasubo pag-ayo ang mga tinun-an. Sa pag-abot ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an sa Capernaum, ang mga kobrador sa buhis alang sa templo miduol kang Pedro ug nangutana, nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad, mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Jesus, Simon, unsa may imong hunahuna? Kinsa man ang magbayad og buhis o sa mga bayranan ngadto sa mga hari
niining kalibutana? Ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag, ang mga langyaw. Si Jesus mingon, kun mao kana, ang mga lungsuranon dili kinahanglan mo bayad, apan dili kita buot nga kining mga tawhana masilo. Busa, lakaw ngadto sa lanaw ug pamasol. Bitara ang unang isda nga mukubit, ug sa mga baba niini hikitan mo ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini og bayre ang atong buhis. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, maayong gabi kanatong tanan. Ang atong santos nga Ebanghelyo karon naghatag kanato og duha ka mga pagtulunan. Una niini kining the lesson of humility. Even if we have the right not to do something, sometimes it's better to choose peace over pride. Og dinhi atong nadungog na si Jesus, wala niya gipakita nga he was right. Gusto lang niya nga mulikay sa kagubot og sa kasamok. Ikaduha nga pagtulunan mao kini, the lesson of trust in God's provision. Jesus provided the exact coin they needed in a surprising way. And this reminds us that God knows our needs and can provide for us even in the most unexpected moments. Sa atong kinabuhi, aduna usab gitawag nato og mga temple taxes nga usahay makapabugat kanato, usahay mahimo na kining makapugong nato aron mapatuman ang atong kalinaw og kalipay. Usahay makaingon tas kinabuhi nga unfair. Usahay ang kinabuhi bugat alang kanato, labi na sa atong palibot, labi na sa atong kahimtang karon nga usahay masinati na nato ang kabugat o kasamok sa atong palibot. Usahay usab ato ning masinati diha sa atong pakighimamat adlaw-adlaw sa mga nagkalain-laing matang sa tao. Labi na sa mga tao nga usahay lisod kaayo sabton, lisod dawaton o lisod pagpahatag kanila sa unsay ilang gusto og tinguha. Usahay usab mahimong mabugatan kita diha sa pagsunod sa daghan kaayong mga balaod, daghan kaayong mga talikala nga diin alang kanato mabugatan ta, og labi na gayod og dili itaganahan sa maong mga balaod og mga talikala. Or kaha maghimo tag mga sakripisyo nga atong isakripisyo ang atong kaugalingon aron pagpangita sa kalinaw diha sa pamilya, diha sa atong trabahuan o sa bisan asang dapit, labi na sa atong tagsa-tagsa ka mga ministry sa simbahan. Moingon ta ay bahala na lang mag-antos, basta dili lang ta magkagubot, dili lang ta mag-away. Mga igsoon ko ni Kristo, usahay sukdon ang atong garbo. Usahay kining garbo magpatigbabaw nga mangita gitag rason, mangita tag paagi para atong mapatuman ang atong gusto. Bahalag magkagubot ta, bahala og magkaaway ta, basta ako yung ipatuman unsay naa sa akong kaugalingon. But Jesus today shows us a better way, ang pagpili og paghupot sa usa ka kinaiya nga mapaubsanon. Paghupot diha sa pagsalig niya nga sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, adunay kasulbaran, adunay kapatigayunan ang atong pagpuyo aron ang atong pagkinabuhi makatagamtam og kalinaw. Ning pagsaulog nato karong adlaw sa piyesta ni Santa Clara, atong pangayoon sa Ginoo
atong pangayoon ang iyang mga panabang o pagampo, nga unta hatagan tas Ginoo sa grasya sa pagsalig kaniya. Nga kana bitang usahay makaingon tang wala nay kasulbaran ang problema, wala nay kahupayan kining tanan natong mga pagbati. And let us ask the grace nga unta hatagan ta sa grasya sa pagpaubos sa atong kaugalingon aron sa ingon ni ana mosulod ang grasya sa Dios dinhi kanato aron ang iyang kabubuton ug ang iyang mga plano mahimong magmatigayon sa atong kinabuhi. Usahay dili lamang ang atong kabubuton matuman kundi pangayoon nato sa Ginoo nga unta ang iyang kabubuton ug ang iyang plano atong matuman adlaw-adlaw. Kay aron sa ingon ni ana diha sa tong panaw sa kinabuhi, ang atong kinabuhi mahimong timaan sa kalinaw, timaan sa pagsalig o timaan sa pagpaubos sama sa gipakita ni Hesus kanato sa atong ebanghelyo. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Sa dakong panginahanglan, modangop kita ngadto sa Dios ang Amahan, ug moingon kita, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan sa tanang dapit sa kalibutan, magmantala sa walay ko kahadlok, mahitungod sa mga mithi sa hustisya o kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang katawhan, patas nga moambit sa material o espirituhanong mga kabtangan dinhi sa kalibutan o ang pangagamhanan o mga kapunungan, mutabang o manalipod sa mga huyang o mga kabos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang lungsuranon, mangutengdanan, og aktibong maghago alang sa kaayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga mamahimo kitang mga instrumento sa gugma o kaluoy ni Kristo, ilabi na alang sa mga masakiton o nanag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon na alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamomot, mapayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga matuuhong mitaliwa na, makatagamtam sa kalinaw didto sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Amahan sa kaluoy, ang matagtalento dinhi sa kalibutan gamiton unta aron mapalambo ang imong paghari sa hustisya, sa kalinaw o sa panaginig sunay, alang sa pagtukod sa gingharian. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron nangako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, diha ni Santa Clara nga Berhen, gisangyaw namo ang imong pagkakatingalahan. Itugot nga sama nga makapahimuot siya kanimo, sa ingon makapahimuot usab kanimo ang mga buhat sa among pag-alagad. Ini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang manang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahen, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayud ang imong kahibulungan nga providensya diha sa mga santos
nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santos sa langit nagadayeg kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himayan. Husana, Husana, sa kahitaasan. Daigulang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana, Husana, sa kahitaasan. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, niniyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o galis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga muatubang og mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat, sa lawas og dugo ni Kristo, magkahius sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Jose nga among obispong tigdumala ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan,
Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan na mo nga naka sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuwa ng imong pagbuot, dinhi sa iyo tamayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaynua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunungalos kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Patagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mong mga sala, kun dili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sunay. Panagdait. Cordero sa Diyos, nga nagawatan sa mga sala, sa kalibutan, kaluy kami, hatagi kami sa kalingaw. Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apal ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Manindog palihog. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, nabusog na kami karon tungod sa pagkalawat namo sa gasa sa Dios. Itugot nga sa pagsulog namo dinhi sa among lawas sa kasakit ni Kristo, maningkamot kami sa pagpakighiusa kanimo lamang. Kini among gipanghayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ug manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.